May hapon, dito sa usa ka baryo, may usa ka albularyo. Nagbutang og karatula sa iyahang gamay nga payat. Kung makaayo ako sa daghang mga sakit. Kung mamaayo ko ikaw, sa pasyente ba, kung mamaayo ko ikaw, buhatag ka lang og 5 kagatos. If I can heal you, you'll only give me 500. Pero kung dili ko ikaw maayo, ako'y buhatag kanimo 1,000. So, nandun kayong karatulahan. Nakalabay ako sa doktor, medical doctor, nilabay itong payag. Nakuryoso siya, basta siya sa karatula. Kung mamaayo ko ikaw sa imong sakit, muhatag ka lang 5 kagatos, 500. Kung dili ko ikaw maayo, ako'y muhatag kanimo 1,000. So katong maong doktor, sa iyang kakuryoso, nag-disguise siya ng pasyente atong albularyo. So nagtok siya, "Mayong hapon, Lolo!" Dayon, ano say ato? Ito, doktor ka, guri-guriyo. Magpatambal at ako ni mo, Lolo. Tinuod ng nas karatula. Ako ni mo kung maayo, mubayad na ko 500. O kung hindi ko ni maayo, ikaw ay hatag ako 1,000. Tinuod ka na. Ano man, siya to, nakay sakit. Doon na lagi, Lolo. Ano sa man? Akong sakit ka na nadaot akong taste buds. No? Di na ko kayo makapanlasa. Di ko kayo na-distinguish mo sa lamig at pagkaon o sa parat. So nadaot din akong dila. Muna ko ito patambalan mo. Yung sa albularyo, dali na kayo na. Hala lingkod. No? Lingkod kay na ako'y kuhaon nga herbal. Kasi yung buhaton ako, no? Sa'yo na kayo. No? Ako lang patuan ng imong dila. Ha? Tulo ka drops, anin akong herbal. Di ka bilis China. Inipatuan ako, epektibo kayo ni. Inipatuan ako, aning herbal medicine ako kas China. Mamaayo dahil ka. Tinuod ka, no? Sige, atong suwayan. Tuon man, kuha sa dito sa gamay. Kanang garapa. Ako sa mga dropper ba? Umingon na yun. Guwain mong dila. So, yan yung patuan o tulong ka. Drops. Ang dila na itong doktor nga nagparis, guys. Pagkahuman sa tulog, hugakuan. Check! Check! Yung nilutod. Kung saan na yung tambal ako, herbal Sir, di ka sa China. Herbal. Gasolina ba na? Pag-iuling gasolina ba na? Bayad ka 500, sir. Di balik na yung taste buds. So, ligo-ligo ang doktor. Kabayan sa 500. No, kaya naulian mo yung taste buds. Kaya bawal ko siya. Gasolina na ito. Matay. Piting. Kay bungas doktor. Ligo-ligo siya paglakaw. Siya, mantay ako mga professional doktor, lupigon, albularyo, balikan ko ito ugma. Sa tuwag ba yung iplikan? Outsmartan ko itong buong albularyo na. Sa tuwag man, pagsulod si Mana, asulod na adlaw, nagkaw-kaw siya, nag-long sleeve siya, niya, iya na yung tok-tok sa itong payag. Mayang hapon! Ngapon, siya to. Pasyente ko, Lolo, at ako'y patambali mo. Gusto na to, lingkod lang, lingkod sa sakit ni mo. Nanay ko'y loss of memory. Kaya ako bitong sahay mga panghuna-huna nga makalimot ako sa mga kagahapon, hindi na kayo kahinumdum, mga butang nga akong ipamutang, hindi na ako madumduman. Sige, mga tao hinagbo, hindi na ako kayo kakilala. Yung sahay na sa mga events na hindi ko na ako marikon. No? Na ako yung gamay nga diferensya sa memory. Dali na kayo na. Kung masakit, loss of memory, Lincoln. Na ako'y tambala na. Gikas China, herbal ni. O ba? O? Nang, so, kuha sa itong droplet, sana. Sus, pag kakitas, doktor na Paris, guys,
Kanay mo itambal? Unsa na? Gikan is China, sir. Epektibo gini, herbal ni, herbas pagkaral, gasolina wala, 500. Na ayon na ka, mauli ano kasi buha kay mo rin, karikul pa rin ka, 500, sir. Pwede yung doktor. May suon, labihan na bilhin pumunta. Di ko siya makakuha nga na-outsmartan siya o albularyo. Medical doctor, nalibag ka. Sa katapusan, nagpatiguang-tiguang siya. Iyan di paputi ang buhok, ipalbusa niya, nasugkod siya, ka-eyeglass pa siya, dahil kakano siya pagkasunod na adlaw, balik siya sa albularyo. May hapon, na ay albularyo, dayon, unsay ato. So tuod man, yaglihan siya, di palikod. Unsay ato sakit. Lulong, ay mong patambalan, doon ako diferensya sa akong mata. No? Medyo mahalap na ko. Naasiguro nagkang katarata. No? Di na ako makaklaro, di na ako makakita, naghapit ako mabuta. Dalit kayo ng lulo. Ilingko din na, kaya itong check-up na mong mata. Tuon man, buka-buka, puklat doon sa albularyo kay bata. Susningon man ang albularyo. Sir, grabe na ning imong sakit. Musurrender na ko. Di na ko makaayo kanimo. Pasensya na. Bayaran tika ko sa kalibo. Suma sa akong ni butang das karatula. Huwata kay makuha ko kwarta. So mga 5 seconds lang. Talikod ang tiguang ng albularyo. Kuha siyang pitaka. O gikuha niya ang kwarta. Gihatag niya. Ania ang imong sa kalibo. Kay ania ang sa kalibo nga ibayad nimo. Kaya di ko makaayo sa imong sa grabe na nasakit. Sus, ang gihatag niya sa albularyo 500. Niya ang sa kalibo nga kung gihatag kanimo, kaya di ko makatagban, di ko makaayo kanimo ng sakit nimo sa mata. Ingon sa doktor, binuang mo ng imo, sa kalibo ko 500 man ang di ang 500, kaya maayo na imong mata. Makaklaro ka na, naayo ka. End of the story. Anyway, just to make the afternoon light. Mga igsuon, nagantang mata sa sakit. Klase-klaseng sakit ang atong masinati sa atong pagkinabuhi. May sakit na physical, no? Nagkakaitang mga sakit. Bunga ni sa atong mga lifestyle. Bunga sa atong mga ipagkaon. Bunga sa atong physical setup. No? Wear and tear. Ikadiwado ni mga sakit na emotional. Sakit sa mga pagbati. Tungkol sa mga gihambing ng mga kasinatian. No? Mga magbukat at mga dughan. Tago ito kini mga problema, tago ito kini mga stress. There are also sickness and illness. No? Emotional disease. No? Na iba na ito mental or psychological. No? Sobrang panguna-una, sobrang ito mga kahingawa, kabalaka. So it will lead us to illness. No? Mental illness. Dahil kayo mga upang result pa to grabe, nervous breakdown, etc. Natin mga skeptics, natin mga cynics, natin mga doubters, etc. So nagamatang sa klase sa sakit. Apag kinitanan, ayo sa Ginoo. Ang bala, kasulatan, magtugan ka nato sa labihang kadaghan, kaayong mga masakiton, maging pag-ayo sa Ginoo. Diha sa iyahang pagkamaluyon, na sinati sa tao ang kaayuhan sa tanang mga masakiton. Apan, ang Diyos mangita sa atong pagsalig at pagtuo kaniya. Hindi sa mga healing na naano sa mga episode sa healing session ni Jesus. No? Ang maong tao na masakiton, so nasa 38 ka mga tuig, no? Giayo na Jesus, sa may pagpanagana, no? Buot ka ba na maayo? No? Nanalanghin pa ang Ginoo, buot ka ba na mamaayo? Kibaw ni ito Ginoo, nagdahinang ito sa kayuhan, galing mingon siya na, buot ko siya, gusto yung maayo siya. Kaya katong lugar dito sa Palestina, dapit ka to sa sa templo, na ako kayo limaw, nagituan nila, naroon yung anghel, no? Mga bisita na ito, mga limaw, no? O sa matag
sa mga masakiton, no, makahikap na itong tubig, makaatos tubig, doon ang anghel nga, ituuan nila nga angel of healing, no, na muhatag kanila sa grasya sa kaayuhan sa mga sakit at palatian. Ang panang maong tao, tungkol sa iyang kapansanan, no, invalid, dili kay siya makaadto dito, may lugan pa siya. Ug kadto maghimo niya rason hinungdan, ngano nga dili siya makaadto sa maong limaw. So gihimo niya hinungdan rason. Lord, I want to get healed. But every time I come to that place, I won't be able to do so because of my invalidity. And when I'm already there are other people who will be ahead of me. Usahay sa atong mga kasinatian, himuon na itong rason o hinungdan ang daghan itong mga apan o kakulangan sa kinabuhi. When God can heal us absolutely, with all our illness, with all our sickness. Pero usahay, kita mo'y magduda. Kita daw dili makatuo nga maayo tas Ginoo. Mana daghan nato magpabilin sa atong kaugalingon nga kalibutan diya sa sakit. We live in our very own world of illness. We are paralyzed not by the sickness or paralysis, but sometimes it becomes mental or behavioral kay diha sa itong conviction. Nagkuwang man ta. Apan, taliwanan ni tanan, kita sa Ginoo sa gahom sa Dios sa pag-ayo. Lakaw o hipusan ng imong balik, tindog o lakaw, o nanaayo siya instantly. And anyway, the lesson there is that right after kasinahan to siya mga tao, kay adlaw mo ito papahulay. Of course, stricto kay sila sa balaod sa mga Hudiyo. No? Ang pagtamod sa balaod sa adlaw ipapahulay, na ikaw naalam sa templo ang mag-ampo, wa kay buhaton, kung dili magsakripisyo sa pag-ampo. O dili mo paghimuon ang mga butang na supa ni inibang balaod. Usan ini ang pagpag-ayo. Apan si Kristo nag-ayo na nambang nito mga adlaw. O ito ilang himong argumento. No? Ilutos na sa Jesus o ipasakaan ng kaso na magdagmal kaniya sa umaabot puhon. Anyway, so ginano sa almost the end of the gospel passage, nakahinagbo pagbalik ang maong tao, and Jesus introduced himself to the man. No? O dito, yung ipinahan ng maong tao, mamaayo ka na. Kung bago ni kini, ayaw na gayon pagkasala, pag-usa. Ano dili ka makatagamtam sa mas grabe pa na kahinta. God continue to teach us. No? Diha sa ato ang kinabuhi. No? In the ups and downs of our journey of our lives, God will continue to journey with us. He will be patiently teaching us. No matter how many times we stumble and fall, or we backslide, there is always the patient God, the loving, caring, merciful God who will assist us. No? Kahit ilang beses tayo madapa, pabangunon dito sa Ginoo, at punta niya ganito sa iyang healing grace. Ano nga ining mga kasinatian ito karon, nag-ampunta na walaing makatabang na to. The best physician, the greatest doctor, Jesus, the Lord. Napunta sa itong mga pag-ampo, so ni Misa, o sa itong mga personal prayers, let us claim the grace of God to put a stop to this pandemic soonest as possible. Our people suffered so much. No? Kitang tanan, no? Natayog yun, nining mga paghitabo karon. Pero walay dili mahimo sa Dios. Walay dili mahimo sa Dios. Dili siya albularyo, kundi panggiitang mananambal og doktor. Our greatest healer, the best doctor, let us claim this healing power, no? From the greatest and the utmost doctor, Jesus the Lord.